Matag usa ka babay adunay damgo sa usa ka engrande nga kaminyoon. Magsulob og maanindot ug nagkagidlak nga bestida. Musakay sa nindot nga model sa bridal car. Mupasa sa red carpet paingon sa altar. Ug makapakaon sa gatusan ka mga bisita nga motambong sa maong kasaulugan. Apan dili tanang damgo matuman sa atong gitakda nga panahon. Ang uban magpabilin nga damgo lamang. Sila? Pero lahi ang istorya ni Sheila ug sa iyang pares nga si Arlo. Ako dahil si Sheila May Ladjon, 29 years old, housewife ako. Opposite ra among personality jud kay ako seryoso kani ko ganang binawangan. Siya ganahan kay siya mga pakwela, pakomedya. Ang ganahan lang nako siya kay if mag-uban mi, magsige ra jud og ngisi. Ako dahil si Arlo Barrientos, 32 anyos, lumarga taga Mandawi City. Usa ko ka delivery rider sa usa ka kanang kuan diri sa Cebu, Panda. Nabuhian ako akong pamilya, bisag daghay mga struggles. Makakuan-kuan ko kapamaya yun sa utang. Dakog utang tungkol sa atong bata ba. Sama sa tanang love story, nagsugod ang duha isip managhigala. Human nagkauban og trabaho sa usa ka restaurant, nagkailhanay og didto nagsugod ang storya sa ilang gugma. Kuan siya kanang magkauban mi sa trabaho sa isa ka Korean nga restaurant diri sa Cebu, diha dapit sa Country Mall. Then mo to nag-amigo mi unya friends, gipanghuyaban ko niya. Kuan siya, responsible siya, balag wala siya mapalit sayang para sa iyang kagalingon. Unahon mi niya ang mga bata, mga vitamins, panggatas, unahon mi niya. Compared sa iyang kagalingon. Yeah. Kuan siya, porsigido jud siya manarbaho, balag ka nang wala na bito ka siya tulog. Di kaya siya matantong malditawan mo. Bitaw? Mura ginawa, nang salamat na siguro siya kay Sheila nang kasaligan yun ba? Dili yun niya pasagda ng mga anak. Miabot sa 7 ka tuig ang panag-uban sa duha, kauban ang bunga silang gugma, ang ilang duha ka anak nga si Zack ug Zion. Alang ni Sheila ug Arlo, bendisyon na lang sa simbahan ng ilang gikinahanglan aron matawag nga perpekto na ang ilang pagpuyo. Apan lahi ang plano sa panahon. Matag higayon nga makatigom si Arlo, adunay emerhensiya nga motumaw, sama sa sakit sa kidney sa ilang kinamugwang anak nga si Zack. Dili sab kaigo ang kita ni Arlo isip usa ka food delivery driver sa mga gastuhon. Hinungdan nga tan-aw nila, kutob na lang sa damgo ang pagpakasal. Sa una, nagplano mi magpakasal mi atong gamay pa si Zack kay syempre gusto na ako ma-meet ang kanang gusto sa akong mga ginikanan niya kay na-postpone kay si Zack mo to na-diagnose siya ni nephrotic syndrome. To na-diagnose siya, mura jud mig nangahugno tanan. Kay pag-ingon sa iyang pedya dito nga sa iligan niya nga tuwi sa ang kapaingnan sa bata nga namuhupong sa kuan sa heart o sa kidney. Nag-pray ko, lain kay akong pray bisan sa kuan na ayo lang taon sa heart, ayo lang taon bisan allergy ra ni allergy. Sa dihang pagkahibaw na ko nga nanay kuan si Zack, hugno tanan akong kuan pangandoy. Di na ako matarog drive. Nya, timo mag-drive. Pagkahibaw gid nga mao na tong sintomasa nga si Zack. Muna sige drive, maghilak usay na ako makiagian nga bata nga uban-uban sila pamilya. Kita ko nya normal hilak ra sad, drive. Nya makita sa mga barkada, plastic ra nga tubo nga katawa-katawa ko na murag wala nga hitabo ba. Moong si Sheila ug Arlo nagplano og simple nga kasal karong tuiga. Apan nahimong murag fairy tale ang istorya tungod lamang sa usa ka Facebook post. Puro yung gikuan kung unsang title sa kanta niya. Nya mao to
dugay among conversation ni Ma'am Cristel. Niana siya kung unsa ko no ang anagian sa bride nila sa akong igsuon nya mo to naka-open ko nila abot silang anak na ngayon jud para unta nila ang kanta kay mo akong ipakanta sa simbahan og niana siya na i-post ko na niya sa Facebook nya mo niingon ko na ikaw ma'am mo na to dayon nagsugod ang mga blessing na nadawat namo. Ni story siya sa iyang hitabo sa iyang sigsuon mo to na touch ko nya tanang ako siyang gingna na halabig imong i-post ma'am kay para daghan ang mo kuan ba mo offer og mga tanang about sa wedding so mao man siya mo post mo to ni wa jud ko ni hesitate nga mo post mo to nya pag post na ko kay ni comment din si Sir William nya mutual man mi ni Sir William friend mi sa Facebook ug si Ma'am Nisa sa DI friends sa niya so mo to nag-start ang conversation mo to nga daghan na ang mga supplier sa wedding ang ni tabang nila and thankful sa ko kay nagi ni pansin sa akong post happy kay ko kay kanang tungod sa akong post bungga kay ilang kasal nya kanang mareminiscent ako nga sa akong kasal sa atong kasal sa atong pagmayo nintot kay sa feelings mo na nga congratulations sa atong bagong newlywed. Facebook group nga local suppliers for events and weddings. Digto nagsugod daghan kaayong mga ning volunteer na mag-sponsor. And even I na kauban dito sa GC sa among group chat sa gihimo sa coordinator na si Elliot, daghang salamat Elliot. Manglimbaut akong balahibo makakita bitaw sa makakita bitaw sa mga members na everything from flowers to bridal cars, photography, video, and even the catering. All the necessities of a wedding was extended and sponsored. Everything is pro bono. Tungod sa maong post, daghang mga event supplier sa Sugbo ang nagkahiusa og nagtinabangay alang sa costless happy ending nilang Sheila ug Arlo. I see the intention yun nila ba nga gusto nila magka blessing sa Ginoo para at least ba nga mas mutaas ang blessing sila sacrifice ako nakitaan so naluoy ko nila nga to the point ganahan sila nga mahatag ila ninot nga kuan nga kasal pero talaga ni di sila pwede because of sitwasyon sa anak kaning kuan kasal kay di pangandaman gyud namo kay nagkinausa kay usa gyud may ani tanan sa mga sponsors na mga kuan kay ginahan na mo nga ilahang mga dream sa couple kay matuman. Sa daghang blessings nga nadawat nako karong kuan this year for 6 months. It's time to give back. Ang yano nga selebrasyon na himong ingrande tungod sa tabang sa daghang fairy godmother sa events industry gikan sa libre nga prenup shoot, attire ug makeup, bridal car, buwak, photo ug video services, hasta catering services libre alang sa duha. Salamat. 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 sige ra sir okay ra gyud salamat nag-appeal nimo Salamat kayo sa mga sponsor na tungod ninyo nitabo niya mong kasal ang among plano ta nga as in kuano yun ka ng simple ra kayo na nahimo na inani kabungga kita ko sus murag dili ko ka magkuhan sa akong kasing-kasing ang kalipay tungod ninyo inyong salamat inuuri may bao sa inyong tabang din na mo nga wedding suppliers salamat kayo inyong tanan. Salamat jud kayo. Salamat kayo ng tanan. Kay bawta nga ang kasal gastuhanan kayo. Nya. Wa ko magdahom nga niabot ning ani panahon na o aning kuan gani nabaghuan ko kay
usap kini karon nga adunay mga kanang shooting wa yung ko kaagi nani nang akong gipasalamatan usab labaw sa tanan ang Ginoo nga mo'y nagapahiluna aning tanan og ingaman diha ninyo nga maoy mitabang sa kasal sa among anak. June 23, 2022. May gitakda nga espesyal nga adlaw alang nila ni Arlo ug Sheila. Dungan sab sa kasaulugan sa adlang natawhan ni Zack. Masusama sa usa ka prinsesa ug prinsipe ang duha atol sa pagbinayloay og aydu at ubangan sa mga misaksi sa ilang panaghilig ug maay. Mitambong ang banay nga Barrientos nga gikan pa sa isla sa Camotes, samtang ang pamilyang Ladyon may biyahe gikan sa Iligan. Pulos mga pahiyom ug luwa sa kalipay ang makita sa mga bisita gikan sa pagpaso paingon sa altar sa duha hangtod nga hingpit na silang nahimong Mr. and Mrs. Barrientos. Alang sa bagong magtiayon nga Barrientos, wala sa ilang imahinasyon ang kasal nga susama ni ini. Apan tungod sa tabang sa daghang mga sponsors ug miboluntaryo alang sa ilang kasal, natuman ang tanan. Ug sa tanang kaagi, kalisod ug kalipay sa kinabuhi, usa lamang ang gihuptan nga pagtuo sa duha. Sa tanan-tanan kanisad sa ako mga kauban sa mga mutan-awa ni ampo kita dili na to talikdan ang Ginoo labaw sa tanan. Salig taniya tanan mga pagsulay nga gihatag niya sa tua. Kayanon nato dapat atog yung kayanon kay ubos ni ana puhon hatagan na mo og ka nindot sa kinabuhi. Ang happily ever after ni Sheila ug Arlo nagtudlo kanato sa pagpaabot sa saktong panahon, sa pagpaningkamot sa kinabuhi ug sa kanunay dili mawad-an sa paglaom. Alang sa My TV Cebu, kini si Angelica Fisanya.